Home with GMA Regional TV. Kamusta ka karong higayuna? Good morning, Sir Cyril, o sa mga kapuso na ito nga nagtanaw karong kabuntaga. Maayo o blessed. Alright, ma'am, kuyo kaayo nino nga panghitabo sa imong kinabuhi og blessing sab para sa inyong pamilya. Ever since ba in your life, gi-expect ba nimo, ma'am, nga triplets ang imong maanak puhon? Good morning, little angels. Good morning, little angels. Zeus, Kuya Zeus. Smile, smile. Smile, smile. Good morning, Kuya Zian. Zian. Tulog pa si Kuya Zian. Oh, tulog pa. Ang mga palangga na ako. Tulog. Good morning. Good morning, mga baby. Good morning, mga baby. Wala jud, sir, kay even ang magka-twins, wala jud ako gidahom. Unang murag na shock na lang ko nga. Nagtagaan ka sa Ginoo, gi-entrust niya sa paantulo ka baby. Nga para akong amumahon nato sila ha kadako. Niadtong nadawat nimo ni nga balita, Ma'am Mary Chris, unsa ba ang gibati nimo no sa imuhang kaugalingon? Na-shock ko, sir, kay ang gi-expect kay ginamo is twins, kay kaduha ko nagpa-ultrasound, kambal ra jud siya motong nakuan ko nga no tulo. Natulo. Even ang akong ubi na shock na napay tulo, may katulo. Kuya. Shh. Kuya Zeus. Siyempre, Ma'am Mary Chris, diyang nadungog na ninyo ang balita nga triplets ang mahimo ninyong anak. Giunsa ba ninyo sa imuhang bana ang pagpangandam sa imong pagbuntis hantud sa paglabor? The usual preparations ba gyapon o adunay kalahian? Sama raman Japon sa usa ka normal, sir. Ang nakapanas ako kay pag-abot sa kong tiyan og 8 cm ay 8 months nag 3 cm na ko. Moto nga gi-advisean ko sa akong ubi nga mag-bed rest sa o salig o sampit na gid sa Ginoo nga puhon sa maabot nga akong delivery nga safe and sound mi sa akong mga anak nga mogawas. Zian. Asa? Ako, Zion. Tulog si Zion. Siyempre, ang pagbuntis, bisan usara, challenge na gyud daan. Sa imuhang kahimtang, ma'am, tulo pa gyud ang imong gidala. Unsa-unsa ba ang mga challenges no nga inyong na-experience along the way o giunsa ninyo kini pagsugakod? Daghan kaayo, pero sa panahon nga naay problema kakuguliyang ang Ginoo ra gyud atong masampit kus wala siya gihatag nga problema nga di nato kaya sulbaron kus naay ginaingon sa Jeremiah 29:11 that for I know the plans that I have for you, plans to prosper you and not to harm you, but plans to give you hope and a better future. Diyang successful ang imong paglabor sa triplets, ma'am. Unsa ba ang imong nabati kauban ang imong bana? Malipayon, na shock, as in triplets, tulo ka buok, ang gihatag sa Ginoo. Nga sa mua para sa ako sa akong pamilya, triple blessing ko siya, sir, nga ang triplets na abot sa among kinabuhi. Ma'am Mary Chris, alang sa tawa ka puso, viewers, no, labi na sa mga aspiring moms, na ba kay mensahe kanila o labi na katong mga padulungay pasab nga mahimong parents? Any words of advice o tips nga mahatag nimo sa ila? Lisod jud kaayo ang mahimong inahan, pero sa panahon nga makita na nato ang atong anak, makahuna-huna jud ta nga andam nga ihatag ang tanan, ang miskan ang atong kinabuhi para sa ilaha, mahatag nato ilang mga kinahanglan physically, financially, spiritually, and mentally, nga magadako sila, nga maayo, butan, matinahoron, na kahadlok sa Ginoo, kung manggihatagon. O dili lalimo nang so, kung mag-enter kita sa kinabuhi sa kaminyoon, dapat think twice yun. Daghang kay salamat, Ma'am Mary Chris, sa pag-share sa imong pinasahi nga experience o storya dinhi sa At Home with GMA Regional TV. God bless you and your family. Amping mo kanunay. Kini ang At Home with GMA Regional TV.